Ito ang DXDR 981 sa Dipolog numero 1. Tatak RMN. Ang atong takna untob alas 12 sa sayong kaudtuhon. Mga igsuon, mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Hinigyapon ang ubos niyong alagad si Shilbert Dondoyano Sr. alias Veritas. Maogya po'y makiguban kaninyo sa mong tulumanon o ay mo katingala nga gipalahi nato karon ang atong background. Ato ning gituyo para dili pud mo ba masumhan ni atong background nga kanunay nang gibalik-balik. Mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw, mo diretso dayon ta sa pagpadayon sa atong tema nga wala pa nato gidali-dali og human. Ang mahitungod sa pagyukbo atubangan sa mga imahin kun mga ribulto. Sayod ta nga dili daghan ang nagahimo og mga tulumanon nga sama niini. Kini ba o ang paghatag og mga katinawan may labot na sa atong pagtuo. Siguro ang uban wala pod gitawag niini nga buhat. Hinoon ang simbahan gipanag-ing mangyud ni sa usa ka lawas, o ang iglesia nga gitukod ni Kristo gipanag-ing sa usa ka lawas. Nga diya sa lawas, na ay ulo, na ay kamot, na ay tiil, na ay tiyan. Managlahi ang gimbuhaton sa usag-usak. Lahi ang trabaho sa ulo, sa kamot, sa tiyan, ug sa tiil. Pero nag-alagad ra sa usa ka lawas. Inganano sab ang iglesia o simbahan nga gitukod ni Kristo. Usara kini kalawas nga gitawag og iglesia unya matag sakop bahin adunay iyang tahas nga gihuptan og usa sa tahas sa maong simbahan mao gyud kining pagtubag o paghatag og mga tin-awan milabot na sa pagtuo. Nahinumdum ko sa giasoy sa atong giilang unang gipili ni Kristo nga mahimong executive minister si Saint Peter. Nahinumdum ko sa iyang giingon sa 1 Pedro 5:13 nga kinahanglan andam kamo sa pagtubag ang bisan kinsa nga mangutana kaninyo mahitungod sa inyong paglaom o mahitungod sa inyong pagtuo. O kana atong giisip, atong gihuna-huna. Nga kanang atong mga tubag nga gihimo sa atong pagtuo kung dunay mangutana kanato giisip nato ng kahayag. Mauman nga kining tulumanon ato yung hinganlan og ang kahayag sa pagtuong Katoliko.
ug nganong Katoliko tungod kay sa ato nang giingon ninyo, ang tinuhuan ni Kristo ipalukop man sa tibuok kalibutan o universal. Mao nga natawag o nahinganlan usab kini siya labi na sa atong panahon og Iglesia makailapon o sa laing pagtawag, Iglesia Katolika. Mga ikala mga igsuon, mga ginikanan, mga tinahod nga digbaminaw, ang niyabiyaan nato, no, ang nahinumduman nako nga katapusan nga nahisgutan nato sa miaging tulumanon, nga atong gikutlo ang mabasa nato sa Daniel Kapitulo 2, versikulo 46 ngadto 47, nga gigamit nato sa paghatag og kakayag o katinawan, may labot na sa kanabang atong simba o pagyukbo nga wala magpasabot og pagpakadiyos. Nga atong giingon dinhi nga ana ay pagsimba basis Biblia nga dili pagpakadiyos. Og nganong ato nang gikutlo kay maulagi ang atong mga igsuon nga nahimulag, ang ilag yung pangitao nato, ang ilag yung kanabang gusto nga himuon nato natong mga Katoliko, kung mutubag ta nila, muhatag ta nila katinawan, gusto sila nga kana gyung naay tekstus Biblia. Hinoon sa atong pagtuong Katoliko, wala man ta magtudlo nga kana ra gyung nasulat, no? Kay sa atong pagtuong Katoliko gitudloan ta nga nagtuo ta sa Biblia, o kung wala giklaro sa Biblia letra por letra, naa sa apostolic tradition. Kadtong mga kamatuuran nga gihimo ni adto sa mga unang Kristohanon, mga apostol, nga wala na nahisulat diha letra por letras Biblia. Kaya nag-ingon man si San Juan diha sa Kapitulo 21, versikulo 25 nga dili ang tanan na sulat. O gamatod usab ni San Pablo das 2 Tesalonica 2:15 nga huptin ninyo o barug kamo nga malig-on sa mga tradisyon nga among gikatulog kaninyo pinaagi gwali nga binaba ug sa sulat. So, matud pa ni San Pablo sa maong pamulong, no? 2 Tesalonica 2:15, dili di ay kay ang nasulat lang. Naay gibinaba na lang. Ngano man, kay sa ako nang giingon ninyo sa Juan 21:25, naman wala na masuwat. Nya lang-alang ginatutuan nga tinuod man. Kay dili mang kamatuoran, dili tanang kamatuoran na suwat. Bisan manggani sa atong mga history kasaysayan, daghang nahitabo sa atong kasaysayan nga wala na diri sa Biblia, sama pananglit sa hitabo kaaginhong istorya sa kinabuhi ni Rizal. Wala man sa Biblia. Pero tinuod. Di ba? Katong nahitabo sa Dark Ages, sa Inquisition, sa katong about sa Crusades, no? Itong mga dili maayo usab ka nahitabo sa Crusades, no? Tinuod nga mga panghitabo pero wala sa Biblia. Una nga ang Katoliko nga baruganan, dili gyud mo tudlo nga kana rang naa sa Biblia. Pero isip pa apologies, no, isip Katoliko nga nagtuon pud sa Biblia, kinahanglan ato pong i-share ninyo, ipaambit ang mga tudling sa Biblia nga atong gituhuan nga gigamit sa atong pagtuong Katoliko paghatag og mga katinawan. Kaysa ato na laging giingon ninyo ang paghatag og katinawan, kahayag na siya, no? Kahayag sa atong pagtuong Katoliko. Usa po na siya kapag paila nga ang simbahan ay higugma gayod kanatong mga nangita sa kamatuoran. Mao man gyud nay trabaho sa simbahan, no? Nga ipaiwag, no? Ipasundayag ang kahayag, no? So, ang mga tubag usa na nas kahayag kay ang tao mangita magyug tubag, no? So ang mga tudling sa Biblia nga atong gituhuan nga gigamit sa atong pagtuo sa paghatag og katinawan ato usab nga kutloon. O kining sa Daniel Kapitulo 2 versikulo 46 ngadto 47, klaro manggug kaayo dinhi mga igsuon nga si Hari Nabucodonosor misimba ngadto kang Daniel. Si Hari Nabucodonosor mihapa pagali
sa yuta ug misimba kang Daniel. Ato ra guning basahon. Daniel 2:46 ngadto 47. Unya si Hari Nabucodonosor mihapa sa yuta ug misimba kang Daniel ug misugo nga halaran siya insenso. Miingon ang hari kang Daniel, matuod gayod nga ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios. O Ginoo siya sa mga hari, ug tigpadayag sa mga tinago, kay nakahimo ka man sa pagsaysay ni ining maong tinago. Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga igsoon, nganong ato ning gisubli sa pagpadayon nato sa maong tema nga wa pamahuman. Ato ning gisubli kay kini, klaro kaay ni siya, no? Sa ako nang giingon ninyo, duha man ay kaklase ning kinibang pagtulunan nga atong dawaton, no? Kato akong giingon ninyo, kung dili gani explicit, litra por litra, gipasabot. Nya kini, dili ni siya implicit, explicit gyud, litra por litra gyud, mabasa sulod sa Biblia. Nga anaa di ay pagsimba, nga dili pagpakadiyos. Ug ngani nga nganong ato ning gisubli karon sa pagpadayon, ay hata mo adtos unahan, kay kinahanglan ato pong tukion, no? Ang posible pod nga reaksyon, posible pod nga matawag po nato ni siya kung sa debate pa, rebuttal, no? Kay nana man yun na, kanang mo cross-examine gali tag pagtuo, kinahanglan i-appeal pod nato pagtuki, pag-discuss, ang rebuttal sa dili mo tuo ana atong gituhuan, no? To be fair pod, no? Para pod madetalye gyud ang maong issue, no? Kay sa tulumanon ni Veritas, gusto nato nga wala gid tay tabunan, no? Gusto nato nga ug unsa nang mga hulungihong, unsa nang mga negative mahitungod sa atong pagtuo, ato nang tukion. Kay kahayag lagi, no? So kung wala ta kasabot, meaning na atas kangit-ngit. Kinahanglan ipasundayag ang kahayag. Kung gikinahanglan ang katinawan, kung gikinahanglan ang tubag, kinahanglan ato yung ipakita. Ang rebuttal manggod ni ini, no? Ang pagsupak nga posible nga himuon sa uban, no? Nga ako po yung nadunggan gikan sa ubang mga tinuhuan, moingon sila, Veritas. Kana si Hari Nabucodonosor diha, nga mihapa sa yuta og misimba kang Daniel, nasayop man na siya sa iyang gibuhat. Ngano man? Di man inga kana si Hari Nabucodonosor, usa na siya kapagano, no? Usa na siya kapagano. So kung moingon gikag pagano, ang mga buhat ana dili maayo o dautan, dili Diyos nun. Mao nay rebuttal, mao nay silbing al kontra, no? Atbang nga argumento nga posible nga himuon sa pikas. Ug ako po ning nahibaw-an gyud gikan nila. Niadto pa gani nasubli gahapon sa plaza kay nahisgutan po ni. Unsa may atong tubag ni ana? Well, in partial ako na ning nahisgutan sa miaging Domingo. Nga kung maghisgot gay tagpagano o maghisgot tag daotang tao, ato yung itanom sa atong hunahuna nga dili biya pud tanan nga buhaton sa usa ka daotang tao o gibuhat sa usa ka daotang tao o usa ka pagano, puros na lang gyud daotan o puros na lang gyud sayop, di ba? Kay bisan sa atong balay, sa atong pamilya, o bisan manggali diya sa atong gobyerno, nga doon na po yung mga politiko nga kana bang ingno nato dili maayo. Apan dili biya ta makaingon nga tanan nilang gibuhat, puros na lang gyud daotan, no? Naapoy maayo. Maura usab na sa isyu kun maghisgot ta, no? Sa kinaiya ni Hari Nabucodonosor. Dili dayon nato pud ingnon nga tanan na lang yung gibuhat o naas huna-huna ni Nabucodonosor puros daotan o puros sayop, no? Ngano man, kay kung atong nasabtan pag-ayo ang mga sithas nga atong gibasa, sakto baya ang naas huna-huna ni Nabucodonosor ni aning higayuna. Ngano man, ato ra kung usbon og basa, dayon sabto na to pag-ayo. Giingon din hi sa maong bersikulo. Daniel 2:46 ngadto 47. Unya si Hari Nabucodonosor
Mihapa sa yuta og misimba kang Daniel. Og misugo nga halaran siyag insenso. Miingon ang hari kang Daniel, matuod gayod nga ang imong Dios, mao ang Dios sa tanang Dios. O Ginoo siya sa mga hari, og tigpadayag sa mga tinago, kay nakahimo ka man sa pagsaysay ni ining maong tinago. Dinhi, ang hunahuna ni Nabucodonosor, mahitungod kang Daniel, dili Dios. Sa laing pagkaistorya, wala magtuo si Nabucodonosor nga si Daniel nga iyang gisimba o giyukbuan Dios. Di ba? No? Akong klarohon na, giingon diri sa versikulo 47. Daniel, no? Matuod gayod nga ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios. So, kinsa maning Dios nga gituhuan, no, ni Nabucodonosor? Si Daniel ba? Dili. Ang gituhuan niyang Dios mao ang Dios ni Daniel. Wa siya moingon nga, Daniel, ikaw mao'y akong Dios, mao na nga nisimba ko nimo. Dili na mao'y pahayag o gisulti dinhi sa hari nga maos Nabucodonosor. Ang giingon niya dinhi nga Dios, giingnan niya sa Daniel, Daniel, matuod gayod nga ang imong Dios mao ang Dios sa tanang Dios. Ginoo siya sa mga hari og tigpadayag sa mga tinago. Kay nakahimo ka man sa pagsaysay ni ining maong tinago. So klaro kaayo nga ang una-huna ni Hari Nabucodonosor ni ining higayuna, wala siya masayop. Ngano man? Kay wala man siya mag-ila nga si Daniel mao'y Dios. Ang gituhuan niyang Dios, ni ining puntuha karon nga atong gibasa nga mga tudling sa Biblia, ang Dios mao ang tinuod nga Dios ni Daniel. So kining giingon diri sa bersikulo 46 nga si Nabucodonosor misimba kang Daniel, atong masabot nga dili gyud pagsimba nga pagpakadiyos, no, mga tinahod nga tigpaminaw, mga higala, mga ginikanan. So mao ni ang prueba nato usa nga klaro nga sa ako nang giingon ninyo explicit, dili kay implicit lang nga gipasabot lang, no? Explicit gyud, mabasa litra por litra nga naa gyud simba nga dili pagpakadiyos. Na importante man nga bahin sa atong explanation, no, kahayag sa pagtuong Katoliko. Kay niya naman taron sa pagpabarog nga atong gisuportaan nga wa gid ta masayop nga sakto gyud ang huna-huna nato sa tinuoang Katoliko nga naay pagsimba o yukbo nga dili pagpakadiyos. Unya, nahinumdo mo atong sa Henesis gani, Kapitulo 37, versikulo 7 ngatus 9. No? Henesis, Kapitulo 37, versikulo 7 ngatus 9. Nga, naghisgot nga dunay yukbo diha, nga di lang nako basahon o gusto, parang di kay ta mo taas og ayo ni ining pag-recap na to gamay. Importante man ni sa paghatag og katinawan. Nga ang yukbo didto, no? Nga kadtong yukbo sa mga binugkos ni Jose. Ang binugkos ni Jose giyukbuan sa mga binugkos sa iyang igsuon. Nga ang pulong yukbo atong gisubay sa Grego. Dili sa Grego, sa Hebro, kay Old Testament man eh. Atong nakita nga kining yukbo sa Henesis 37, ang sa Hebrew word ani syakah. Nga matud pa sa mga nagtuon aning Biblia, no, batid aning Biblia, kanang syaka literally sa atong English nga hubad ana worship o simba. Mo ni manggod ang gihimo natong kapasikaranan nga kana laging simba dili sabton sa tanang higayon nga pagpakadiyos. Di ba?
So mao na ang balik lantaw nato sa naisgutan nga isip dugang suporta sa gisgutan nato si Daniel 2:46 ngadto 47 nga naagyoy simba nga dili pagpagka-Dios. So mao na nga atong sublion tong gipahayag sa Isaiah 5:13 tungod manggod sa inyong kakulang sa kahibalo nangabihag kamo o nanganod-anod kamo. Tinuod kaysa ako nang gingon ninyo nga niadto sa dihang nagkulang ang akong kahibalo, no? Wala ako kahibalo sa mga detalyeng tubag sa Katoliko, naanod magyud unta ako, no? Hapit magyud ako biyae ang akong pagkatoliko niadto, hapit ko maiglesia ni Kristo nga kanang iglesia ni Kristo nga nagsugod sa niadtong 1914. Nyawa po tumadayon kay sa dihang nakat-on pug ko sa kanang tinuhuan nga lahi pod nga gitawag pod og Worldwide Church of God. Akong gitandi ang Iglesia ni Cristo og Church of God nga katong Church of God founded by Herbert Armstrong. Mas mutuo mahinuon pud ko atong Church of God. Nya kana ra bang mga tinuhuana puros ra ba mabasa sa Biblia ng ilang mga ngalan sa pundok? Kay kanang Iglesia ni Cristo mabasa sa Roma 16:16. Buhat 20:28 sa Lamsa version. Katupong Church of God mabasa po sa Biblia. Nasa 1 Corinto 1:2. Napatoy lain pagani pod. So, kanang akong balhinan unta niadto puros na mabasa litra po litra sa Biblia. Pero lahi lag interpretasyon na sulat sa Biblia. Kay katong Church of God nga ako pod untang balhinan mutuo man nga si Kristo Dios. Nya kanang Iglesia ni Kristo nga nagsugod niadtong 1914 dili man Dios si Kristo. So, pero parihas ang mga ngalan mabasa sa Biblia. Tukat ta story ana mga igsoon nga atong ideya, dili nato himuong basihan nga kumo magdalagal is ngalan nga tinuod nga naa sa Biblia mutuod dayon ta. No, parihas ra gyud na sa kana galing kwarta. Kanang kwarta dili man dayon ta mutuo nga tinuod na gawas kung makita nato ang mga timaan sa matuod nga kwarta nga naa diha anang kwarta nga imong gahuwiran. Kay kung ang imong tan-awon ang name tag ra, no, ang sipra ra, di nimo tan-awon ang timaan na mabiktima ka ana nga makadawat kag sukli dia umupalit ka. Suklian nimo dia imong sweldo chicken nimo pag tan-aw nimo sukli wa nimo hilinga basig na ay fake ana. Unya kana ra bang fake? Sakto ra ba ng name tag? Maupong kolor, mao gyud. So unsaon nato pagtino nga tinuod yun na dili lang kay sipra mo'y tinuod, ang kana yung gihisiprahan o gibutangag name tag tinuod yun. Nahilingon nimo. Kana po, no, mao po na. Kanang Iglesia ni Cristo o kanang Church of God nga lahi-lahi na nga pundok, lahi-lahi og founder, atong hilingon ang mga credentials nila, ang mga kanabang kinaiya nila. Una gyud nga atong tan-ahon, kung kanang Iglesyahan ni Cristo o kanang iglesyaha sa Dios nga nag-angkon, nagsugod ba na niadtong pagsugod ni Kristo niadtong 33 AD, unang siglo. Kana pinakauna na siyang ilhanan o timaan. Sama sa kwarta, makita ba? Kamo kahibalo man siguro maon siya mga ilhanan di as tinuod nga kwarta, no? Kay ang pagkatinuod gud sa usa ka kwarta, wala na siya magbase sa litra lang o sa name tag. Kundili, nagbase na siya sa kinatibuk-an, dili lang kay name tag. So, kanang Iglesia ni Kristo, unsao man nato pag ilang nga kanang Iglesia ni Kristo sa Biblia, mao nang Iglesia ni Kristo sa atong panahon ron gipasakupan, di ba? Mao ni siya importante. Unang-una, atong itanom sa atong hunahuna, dili nato uwadon kung kanus-an nagsugod ng Iglesia ni Kristo diha sulod sa Biblia. Kanus-an man nagsugod be ni adtong unang siglo. 33 AD. So kung kanang Iglesia ni Kristo ninyo nagipasakupan o Iglesia sa Dios nagsugod yun na dito ni adtong pagsugod ni Kristo, unya makaingon ta tinuod na ang Iglesia ni Kristo, tinuod na ang Iglesia sa Dios. Pero kung dili gali na siya ka pakita og ebidensya nga nagsukod yun na ni adtong 33 AD dito pa gyud sa Jerusalem, dili na tinuod bisan pagdalas nimtag. Nya, laing timaan, ako sa ning hisgutan gamay ha, ay hata mo padayon atong yukbo.
Laing timaan, gawas ni adtong nagsugod sa ni adtong 33 AD o kinsay ingnon ta. Unsay gisaad ni Kristo mahitungod ni ining iglesia nga iyang gitukod? Magpadayon ba ni o maguba? Walain ng ilhanan. Kung nagpadayon, so ingnon na to nga ang iglesia ni Kristo na sa Biblia wala na mawala sa to pa nagpadayon. So unsang iglesia nga makapamatuod nga sukad masugdi ni Kristo nagpadayon hangtod karon mao nay tinuod. Nakaron mo hatag sa tanin yung example sa pag-cross examine. Inana man as korte ng cross examine ta, di ba? Di ba ang abogado mo cross examine sa kana bang witness sa pika side? I-cross examine na iyang mga testimony niya, di ba? O din na atong i-cross examine pananglit ka na iglesia ni Kristo ni Felix Manalo. Kanus ana nagsukod matay kay di mangyud ka pasara. 1914. O di ka pasar ni adtong 33 AD nga usas ilhanan. Dayon isa pa. Kanang giingon dia estimaan nga nagpadayon ng iglesyang gitukod ni Kristo wala maguba. Bisan tuod na ay mutalikod pero di man tanan kay gisaaran gunya nga dili maguba. Hinoon sa tema nato sa pagka lig-on sa simbahan ato ning hisgutan ang detalye ani, no? Kanang laing timaan sa matuod nga iglesia ni Kristo o iglesia sa Dios, giingon diha nga nagpadayon kay bisan hanggang haan sa impierno di kuno magkabuntog. Unya sa tagna sa Daniel 2:44 mao gihapon dili maguba, dili malusno. Mo nay timaan. Unya kung atong tan-awon ang panudlo sa mga ministro sa iglesia ni Kristo ni Igsoon Felix Manalo, wala man sila manudlo nga nagpadayon tong iglesia ni Kristo nga naa sa Biblia. Mingon man na sila nga nagganap ang tibuok nga pagtalikod o total apostasy. Parehas mga Mormons gatudlo po sila ana nga ang iglesia kuno ni Kristo sa Biblia wala kapadayon kay nanudlo naman kuno og di na mao binalitad sa to panawala. Unya mao ba nay pagtulunan sa iglesia ni Kristo diri sa Biblia? Dili oy, wala gyud tay mabasa nga nanudlo ang mga apostol nga maganap ang tibuok nga pagtalikod. Na ako'y pasugo magasin ana ebidensya. Wala gyud ko kabasa sa Biblia nga ang mga apostol nag-ingon nga maganap sa umaabot nga panahon ang tibuok nga pagtalikod sa iglesia. Mao nang mawala, mao na ang kinahanglan na ilaing messenger na pod. Wala na. Pero moadto kas pasugo mabasa na. Mao nang dili gayta, mao nang ako mong kamong mga igsuon na mga iglesia ni Kristo nga membro nila, i-cross examine na sa inyong mga ministro. Tun-in ang Biblia din, tun-in ang pasugo po, itandi ang pasugo o kanang Biblia. Kay mo ni akong gihimo. Di ta magsalig lang sa mga ministro, kay watak hebalog unsa ilang gitapig-tapig diha. Dinhi sa atong tulumanon, dili na to itapig-tapig. Tanan yun atong hisgutan. Kay kung tapigan na itong ubang mga kamatuuran nga mahikawa na hinuon ta nila sa tibuok kamatuuran, agoy mo na hinungdan nagkabahin-bahin ta. Kaya kini atong tulumanon god, pag-ugmad sa panaghiusa ni. Nya kining mag-ugmad tas panaghiusa, dili nilalim. Kinaagay mo sakitaan, naagay mo kontra ana, naagay te oposisyon. Ako di ay mga igsuon, no? Ako pislabing magong pagkatao, di ko gusto na ay mo kontra nako, makikaway nako, pero di na ako malikayan. Kay nanalipod man ko sa usa ka pagtuo god, no? Niya kadtong dili mo tuo aning pagtuuha, masayod jud ko nga mo kontra gyud sila nato, mo oppose. Pero sige lang, no? Kay ang akong pagpalig-on ana, bisan ang atong Ginoo na man po'y nagkontra niya, no? Gani iyang mga kadugo daghang wa mo tuo niya, di ba? Una nga di na nato na ikatingala, no? Ang ato nga mo padayon ta ani, mao na nga atong tun-an jud og ayaw nga atong pagtuo og tagaan at og katinawan ang dapat tagaan og katinawan. Madawaton Manila o dili kinahanglan ato gining buhaton. Kung ato nang tukion nang mahitungod sa pagkalig-on nga pundok sa gitukod ni Kristo, at tangi po na kay ato po nang hisgutan diri kay ato tong kutluon pong mga tekstos Biblia nga gigamit nila nga na ako na'y total apostasy. Pero ako mong inundaan kana mga bersikulo nga ilang gigamit out of context. Kung ang giingon sa teksto na ay matalikod,
Oh. Dayon katong iglesia sa Epeso po, dilam nga ng kutloon, ya sa Acts of the Apostles, nga sudlog mga lubo. Oh. Oh. Dayon, moingon din sila, kay sulod mga lubo, munang nahurot tong mga tinuod nga sakop sa iglesia na nga wala, kay gisulod mga lubo, so ang ipadayon, dili na tinuod. Munang moingon sila nga, naganap yung kuno ang tibuok nga pagtilikod. Na sa atong analysis, pag-estudyo ana, dili na siya partial na siya nga truth, nga naman. Granting nga katong iglesia sa Epeso, nahurot to sila kamatay, dayon wa na kapadayon. Dili biya kay iglesia sa Epeso ra may naabtan sa iglesyang gitukod ni Kristo. Bahin lang, part lang. Katong iglesia sa Epeso, lokal lang to siya. Bahin lang to sa iglesia ni Kristong tinuod. How about tong iglesia nga to sa Roma? Oh, sa Corinto. Oh, naabay mabasa nga mahurot po to sila kamatay, din wa na nakapadayon? Wala, oh. Naay mabasa sa Biblia nga naay matalikod pero dili ang tibuok. Mga igsuon, gusto gina kong basahon ni in support ani akong giisgutan. Kining duha ka upat ay no, upat ka bersikulo diri sa librong giaso ni San Mateo, no. San Mateo 7 bersikulo 24 ngadto 27, no. Ako na lang ning iapil ay hata mo padayon atong yukbo, no. Although klaro naman to, pero kini kung ubos niyo nga alagad, dili ko mo kontento kung dili na ako ma-share ninyo sa katong ni ako mga nahibawan in defense sa pagtuong Katoliko, no? Kay bulo kong kasabot na mo ato. Nagali uban mo ingon ako sakto na veritas, kasabot na ko ana, lain na pong isyu. Engko salamat nga nakasabot ka, pero kay bulo kong dili man mo parehas tanan. Naamang yung mga naminaw nato ron nga wa pag yung kasabot. Una nga ako mo hangion pasensya lang mo nga si veritas dugay mo adto mobalhin og laing topic, no? Kay kamutanan puros mo gihigugman ako. Oh, bahala na ka. Pagtuon lang po magpasensya pod kanang ubang nakasabot na. Ato pong higugmaon kadtong wala pag yung kasabot, no? Mo nang kana bitaw sa eskwelahan bitaw ang teacher inik-explain niya katong mga bright kasabot dayon pero katong uban di pa. Nang pag-ingos teacher pangutana niya katong uban ra bang wa kasabot di ra ba mangutana kay maulaw. Mo na nga ikaw na lang automatic din maestra nga kung mahimo nimo isublian ng imong explanation kay napaghiwa kasabot ana, no? Kay kung tanan gud kasabot dayon kadi daghang nabalik na untas Katoliko, no? Nya kadaghan pa man yung nagsupak-supak sa to padaghang pag yung wa kasabot, no? Kini mga igsoon pasumbingay ni kay ang kining atong Ginoo gud manudlo. Kung dili straight to the point, pasumbingay, di ba? Na may programa din ng Istasyon Minaw sa po mabuntag diri no, gikan Lunes, taman sa Biyernes ba na? Na straight to the point, no? Sa atong mga amigo diri sa istasyon, no? Na kunang na santo pus kung una-una. Dayon, kini dili ni siya straight to the point. Hinoon, pwede po nimo ingno na straight to the point, pero pinaagig sambingay. Unsa maning sambingay din hinga gusto na kong i-share ninyo. Kini lig-on kay ining prueba, pagguba, pag-distract o pag-discredit, o kanabang pagpabarog sa atong pagtuong Katoliko nga wala gyud nahitabong total apostasy o tibuok nga pagtalikod kay mao man gunay pagtulunan sa Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo o ganang sa mga Mormons. Kay wa man gud po sila laing choice. Kay kung moingon sila nga wala mahitabo ang tibuok nga pagtalikod o total apostasy, unsaon nila pagpabarog nga kadtong Iglesia ni Cristo nga milutaw ni adtong 1914 tinuod to. O kanang mga Mormons po unsaon nila pagpabarog nga kadtong gisugdan ni
ni Joseph Smith ni adtong sa tong kanus ang nagsugod ng Mormons 1830 o unsa to, correct me if I'm wrong. Unsaon nila pagpabarog nga tinuod na ilang pundo kung walay nahitabong tibuok nga pagtalikod. Mahimong katuhuan na sila kung tinuod nga doon na gyud nahitabong total apostasy kay unsa may ipabarog o i-restore kung wala maguba. So kinahanglan ilas ang ipabarog pamatud-an nga kadtong Iglesia ni Kristus Biblia nawala gito. Mao na nga kinahanglan mo barog to pag-usab, moabot ang panahon mao na 1914 may manggi na sila mo kuan ana mo balay-balay ana. Di ba? Minaw ko atong debate sa kuan na Iglesia ni Kristo o Katoliko pod parehas nako gisay-size ministro ng pagka sinugo ni Felix Manalo kuno giun sa paglutaw diri 1914 may kay mo balay-balay pod pero ini cross examine matay labi nagmaayo kay mo cross examine ang CFD na mabunggo gyud no. Pero dinhi no kini kung kining teksto nga akong basahon ron unsaon kay nila pagkuan unsaon kay nila pagpabarog niya ng total apostasy kay in the first place, di pa na ako nibasahon ng mga igsuon. Hunahuna aragon ninyo, ang iglesia nga gitukod ni Kristo na talikod o tibuok na talikod. Dayon, kining mga iglesia ron ni sama aning kang Felix Manalo o kining sa Mormons o uban pa nga mga tinuhuan nga nanudlo og total apostasy. Unsaon nila pag-ingon nga tinuod ng ila kung wala gyud total apostasy? Ano mga igsuon? Unya, kung atong itande pananglit ang kang Kristo tinuod nga nawala gyud to. Unya, ang gisugdan ni Felix Manalo o kining gisugdan ni sa Mormons ni Joseph Smith ug uban pang mga tinuhuan sama aning Adventist nga gisugdan ni Ellen White ni adtong 1844 o sa pa ni kining daghang mga pundok ron nga awahira nga nangatukod. Unsaon pagpabarog nga tinuod ng ila kung wala maguba, kung sakto ang Katoliko nga ang kang Kristo wa gyud maguba. Di ba mo man na inconsistent man dayon sila, so kinahanglan ilang pamatud-an nga naguba gyud. Na karon granting nga naguba, mahitabo na hinoon na nalupig na hinoon si Kristo. Kaya nga naman, naguba tong iyang gisugdan niya atong 33 AD. Nawala. Dayon, kining gitukod ni Felix o kining gitukod ni Ellen White o gitukod ni Joseph Smith, wala, mawala. Kay gapadayan pamangyapon ang tudron. Hindi murag nalupig na hinoon si Kristo. Kaya ang kang Kristo nawala. Dayon, kining mga tukod-tukod rug mga tao, mas ligon kiwa man mawala. Mga mga igsong Iglesia ni Kristo mag-centennial sila karong July 27 gahapon gali gipangutanan ako tong ilang miyembro nga ni apil dito sa among dialog kay iyag yung gihugtan nga Iglesia ni Kristo lagi mo'y tinuod kay naa diha mabasa ng name tag sa Biblia. Ako siyang giingon nga sige brad atong dawato na no. Akong gi-cross examine pananglit no. Kay niingon man gud siya nga ang tinuod nga iglesia kinahanglan kanang mga gibuhat tanang mga gitudlo na agis Biblia mabasa. Di ako siyang i-cross examine kung tinuod ba iyang giistorya nga tanang gihimo sa mga Iglesia ni Kristo na as Biblia o tanang ilang mga practices gibansay na abas Biblia. Daghan ra ba kung nahibaw-an nga wala sa Biblia o usa lang akong gi-cross exam niya gahapon giingan ako siya. Kanang Iglesia ni Kristo sa Biblia nagsaulog ba na sila July 27 nga anniversary? Lahi mo yang gitubag kay murag wala gyud sa mo sentro sa kung pangutana. Of course, katungdanan po to niya, no? Kay wala man gyud pod nagsaulog og July 27 anniversary ng Iglesia ni Kristo sa Biblia. Kay unsa man ila pong sa ulogon nga anniversary nga wala pa man po to nahitabo tong July 27, 1914 sa ilang panahon. So, nganong sa ulogon man po na nila, di ba? So, di sila magsaulog, ana. So, kung wala na,
Yang pangutana karon ang mga iglesia ni Kristo ron nga nagpatuo nga tinuod, nagsaulog man sila. Sa ato pa naa day sila gibuhat nga wala gibuhat sa iglesia ni Kristo das Biblia. Ato pa dili di tanan mabasa kyus Biblia kanang ilang gibuhat. Sus pagkadaghan kayong gibuhat na ron wala gihimo sa iglesia ni Kristo nas Biblia. Kana ding magwali sila radyo og telebisyon. Then kanang ilang sign gali nila, kanang timaan nila nga 3 kinds of color, mura mo na green, white, yellow ba na o pula. Oh. Yung mga asak sa debate gali ito Cebu nga nahitabo bag-o lang. Na sila yung mga sign pod, di ba? Oh. Then nila mga ministro mag-Amerikana, kung sa padya wala man ta mo daot anak kay maay man pod na art mo pod. Pero wala nas Biblia. Oh. Kaya wa pa man nag-Amerikana tong mga apostol sa una, wa pa man Amerikana. Wa pa po'y radyo, wa pa po'y telebisyon, wa pa po'y video camera, no? Wa man na ito nasawaya kay naaman puta na. Pero wala na sa Biblia. So, dili tinuod pod, kanang giingon nila nga tanan nilang gibuhat na sa Biblia. Kay ano nga ko guning isulti mga igsuon, kay mura man gud basaylo ako, pero kinahanglan isulti na ako ni kay gisulti man po sa Biblia. Nga magbantay taan ng sakit-sakit yun, pero for the sake of information ako na isulti, naghiskot ang Ginoo dirig mga hipokrito. Hypocrites, unsa man ay kinaiyan ng hypocrites, kana bang kusog kay manaway, mga atake din, kanang ilang atake, maigo ra pud sila. Okay, Katoliko, ilang yung siging sa wayon nga, wala nas Biblia, panguros, wala nas Biblia, litra por litra, pero kana biyang panguros, dili ba na contradiction sa mga tudling diri sa Biblia. Wala na yung mabasa litra por litra nga ang mga unang Kristiyanos, mga apostol ng uros. Pero sa apostolic tradition, klaro kay na. Itong mga kamatuoran nga gihimo sa mga Kristiyanos nga wa na masulat litra por litra, naanas tradisyon, apostolic tradition. Ya, dili sila manguros kay wa man kuno sa Biblia litra por litra. Sa ato pa, dili sila manguros, ilang sawayon atong panguros gali si Pacquiao pod na biktima pod, wa mo nang di na manguros Pacquiao. Kay litra por litra lagi, litra por litra. But pasabot tanang buhato na ang kis Biblia, pero tinuod bagyug na. Tanan nilang gibuhat na sa Biblia. Kanang iglesia ni Kristo pagka dato na rabaan na ron, kabalo mo siya nagkapadato sa iglesia ni Kristo. Ila bagod kaugalingong Biblia. Murag wa man na sila kaugalingong hubad sa Biblia. Na ilang mga Biblia ang gigamit-gamit sa mga debate gikan ra sa Katoliko o gikan po sa Protestante uban kay ang mga Protestante naghubad man pod hamaan ng King James. Ayon kung mogamit po sila New World Translation kana tag-iya ana nga translation saksi niyo ba? Pero ang general gyud original nga Biblia gikan yun sa Katoliko. Ila lang gihubad-hubad. Sa laktod daghang nga dato ron nga mga religion gamit-gamit ang Biblia nga gikan sa Katoliko na manggay tutul manon di lang nako hinganlan na agay pud diri sa radyo mo ana din to siya reverend man to mingon dig sumala sa Biblia ang Katoliko kini sakit-sakit ni no pero ano ako ning gituyo kay naa pus Biblia gud gisgutan ni Kristo na mga hipokrito unsa may kinaiyan ni mga hipokrito saway-saway pero sa lawayon pod ano man Katoliko gali basta di mabasa ila ding sawayon. Purgatorio di mabasa litra por litra sulod Biblia. Panguros dili mabasa litra por litra sulod Biblia. Karon kung kita ko ni mangutana pod nila, tanan ba nilang gibuhat na as Biblia? Biato ko nung tagsa-tagsahon kato kung giingon ninyo. Ang Iglesia ni Kristus Biblia wala biyay pasugo magasin. Walay mga libro kanang saksi niyo ba gali pagkadaghang libro na bagay kusbalay. Walay pasugo ato po ka sa Adventist pagka naay libro na ang ko gipadad-an ko sa kong kauban nga si Ipding Nas Mulabi, si Earl Sanchez gikan sa Adventist. Padad-an ko libro nga gikan sa Adventist kaya ako kunong tun-an parang kita gong mga tigpanalipod sa pagtuong Katoliko gatuon man po ta, di man ta bias, tun-an po nato na mga libro sa ubang religion. Nya karon, pangutana, ang Iglesia ni Kristo ba na sa Biblia na ay mga librong daghan? Wala oy. Sa ato padaghan sila pong gihimo ron nga wala gihimo sa mga apostoles o unang Iglesia ni Kristo. Diri sa Biblia.
Nya Katoliko galig naagali mga bag-ong kaplag o kanang mga development of understanding sa teolohiya, unang naay katikisem na apay unsa pa na diha mga fundamentals of Catholic dogma. Sawayo na nila kay ngano mo tuo man kuno taana nga Biblia ra man kuno may tuhuan. Ilang sawayo na atong libro na ako'y nahinabi di sa Facebook usa ka Adventist po di lang nako hinganlan siya nga. Kamo mga Katoliko kadaot ninyo tuo pa mo katikisem. Nya kamo ngano tuo mo anang libro ni Ellen White nga wa man sa Biblia. Noon gikutlo noon to mga bersikulo pero dili tanang gisulti diya sa libro na as Biblia. Kay kung ang Biblia igo pa lang unta tupa para nila, tinon ta sila maghimo pag libro. Kita may mga apostol diha ba naghimo og daghang libro? Gawas sa kining mga nasulat nila diri sa Biblia. Muna no, mga sakit-sakit ni kahipokrito ba, no? Katoliko gani na ay himuon wala sa Biblia, sawayon dayon kay wala sa Biblia, dili tuhuan. Pero sila pagkadaghan pong gibuhat nila nga wala sa Biblia, unya di sila gusto sawayon. Wala man ta magsaway ana, nagsaway bagud ta nga ang mga iglesia ni Kristong ministro magsuot og Amerikana, wa man ta saway ana. Mo sangyaw po diri sa radyo, sangyaw po diri sa TV. Oh, nya dato kayo na mga nagapadato ra ba nila? Biblia ra bang Katoliko? Oh, di ba kanang grupo ni Kuan ni Pastor Kibuloy, no? Ato man na silang gitahod sila pagkadatuwa na nga tinuhuan niya unsa may gigamit nila, unsa may puhunan, Bibliang Katoliko. Nya ilang atakihon Katoliko kay di ko no tinuod. Now, kamo, pag unahon na ako na mo ayo mga igsuon, sige nilag sawayon ang simbahan, nga mo'y gigikanan aning Biblia, nga mo'y puhunan nila. Okay, basahon ako ning Mateo 7, 24 ngadto sa 27. Ang atong tirada ani ron pagguba o pagdispel anang total apostasy, no? Gitudlo sa mga iglesia ni Kristo og kining Mormons. Nalimot lang ko naapay laing religion nga nanudlo pog total apostasy. Pero kana lang sa akong specific ang iglesia ni Kristo og kining sa Mormons. By the way, katong mahitungod sa yukbo, murag sunod na lang siguro Domingo na to ipadayon, no? Kaya importante sa nga issue. Dayon ako sa puding hisgutan gamay da itong debate sa Cebu nung ko kita, pero ang ako lang mga nahibaw-an akong i-share po ninyo human sa pagbasa ug paghatag og emphasis na ining bersikulo karon nga atong basahon. Mateo kapitulo 7 bersikulo 24 ngadto sa 27. Ang uluhan ni ini ang duha ka tawo nga nagbuhat og balay. Importante kay ini. Nga naman kay ang iglesia gud gitawag manig balay na sa 1 Timoteo 3:15. Mao na nga atong basahon ni. Unsa man kalig-on ang balay o iglesia nga gitukod ibabaw sa bato. Kay kadtong pagtukod gud ni Kristo sa iglesia, gitukod man ibabaw sa bato. Ug unsa man na siya kalig-on, maguba ba na? Okay, kung maguba na sa ato pa sakto tong giingon sa iglesia ni Kristo o sa mga Mormons nga nahitabo gyud ang total apostasy tibuok nga pagtalikod sa iglesia. Nakaron ato kunong i-cross examine na base ani mga tekstos Biblia, unsa kalig-on ang gitukod nga balay ibabaw sa bato. Aniya basahon na to. Kung maguba ba, no? Kung maguba ba, kay kung maguba sakto sila. Ako magmuhawa ako sa Katoliko. Kung matinuod na pagtulon-ana nga dili day na lig-on ng balay nga tukuron ibabaw sa bato, mawala day na. Inig na mga pagsulay. Basahon ko giingon diri. Mateo 7:24 ngadto sa 27. Busa ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti, ug nagtuman ni ini, mahisama sa usa ka maalamong tawo nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato.
Sa dihang mibundak ang ulan, ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak, ug mikusukuso ni adtong balaya, wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa akong gisulti, ug dili motuman niini, mahisama sa usa ka tawong buang-buang nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ug ang hangin mihapak ug mikusukuso ni adtong balaya, natumba kini og nagunob. Unsa man ang balay nga gitukod ibabaw sa bato ug ang balay nga gitukod ibabaw sa balas o diha sa balas. No, ang wala maguba ang balay nga gitukod ibabaw sa bato. Unya ang balay o iglesia nga gitukod ni Kristo gitukod ba diha sa balas? Kay aron mawala, aron dili lig-on. Wala oy, itukod ibabaw sa bato. Asa mabasa Mateo 16, 18, 19 katong giingnan ni Kristo si Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong iglesia. Kanang iglesia gitawag nagbalay na sa 1 Timoteo 3:15. Bisan gani ang ganghaan sa impyerno dili makabuntog ni ini. Pagkalig-on ana labi na kung ato nang i-connect iparalel sa Daniel 2:44 nga ang Dios sa langit magtukod og usa ka gingharian nga dili malumpag. Matud pa sa mga Katoliko nga scholar aning Biblia, maingon nga wa may laing katumanan ana ang iglesia man nga gitukod ni Kristo. Tuto palig-on, dili maguba. Nga bisan pagkusukusuhon kuno ng balaya o iglesia ha, hampakon nag mga balod sa man mga hampak sa iglesia na mga pagsulay kanang daghang mo atake niya nga musulay niya guba kanang mga ubang tinuhuan. Ito'y mga igsuon na itong Muslim sa una, buot po, mugubaan niya itong simbahan. Naguba ba? Wala. Daghan kaing buot muguba aning iglesyahan ining balaya pero nagbarog gihapon, di ba? Ang pinaka grabe gyud matud pa ni Bishop katong nasa Cebu. Nalimot ko. Bishop Rosales ba to o si Kwan? Ingon niya nga katong among convention sa una si Ibdin, ingon siya nga ang pinaka grabe kunong kaaway sa simbahan dili nas gawas. Naa sa sulod. Ang unsa man na kanay mga kaaway kuno ang simbahan nga naa sulod kana mga sakop kuno o ikaw karon Katoliko ka dayon ang imong mga binuhatan maot kaaway kuno ka simbahan kay giisip kuno na nga murag taya mga anay no kana kunong mga Katoliko nga dili magtinuod sa ilang pagtuo sama rang giguba nila ang simbahan hinay-hinay pero naguba bang simbahan Katoliko wala oy nga lig-on ra man gihapon pagkadaghang Katolikong badlungon mo na sila yung mga anay sulod sa iglesia nga buot muguba indirectly sa simbahan pero naguba ba ang simbahan? O manggali na i-atake katong mga Adventist nga sige na kog ka debate sa Facebook. Iya jud kung sige kulatahon anang mga abuso sa Katoliko tinuod na wa man kumo balibad ana kay daghan man yung Katolikong gapabadlong pero kumusta naguba ba ang Katoliko? Kanang ilang giatake na to di man ta mo supak ana nga mo na mga usa sa mga kontras Katoliko nga pinakabanggiitan no mga Katolikong badlungon no kada sa Kongres lang mga senador pag nag-congressman magsupak-supak sa pagtuong Katoliko wat pasabot supak-supakon nila ang pagtuong Katoliko sama rang nitabang sila guba sa kaugalingon nilang tinuhuan di lang ko magisgot og mga ngalan kay balumog kinsan ng mga senadora kinsan ng mga kongresmana no katupang issue pa sa RH bill pa gani no di ako wa na ko igong panahon mga igsoon. Mga igsuon, napiki na gidatong panahon. Katong mahitungod sa yukbo, no, o simba, ato itong ipadayon sunod Domingo pohon, no.
Atong isgutan gamay katong nahitabong debate sa Cebu bag-o lang between sa atong mga igsoong Iglesia ni Cristo o sa atong grupo no sa Catholic Faith Defenders. Grand debate to no nga duha to ka tema. Unang tema, pamatud-an sa Catholic Faith Defender nga si Apostol Pedro mao ang unang Santo Papa sa gitukod ni Cristo nga iglesia. Ang affirmative side siyempre Katoliko ug ang mibarog ang atong presidente si Professor Ramon Gitamundok. Dayon ang negative side sa Iglesia ni Cristo si Brother Ramil Parba, no? Dayon sa kuan pod sa ikaduhang topic, pamatud-an pod sa Iglesia ni Cristo nga si Igsoong Felix Manalo ang huling sugo, last messenger. Affirmative side, no? Si Jose Ventilacion, international debater ni sa Iglesia ni Cristo, no? Jose Ventilacion Tagalog ang ilang debate, no? Kaya di man kabalo o kaayog binisaya si Jose Ventilacion kay Tagalog man siya, no? Pero kabaw pod mag-English, international debater god. So Tagalog ang tema, pamatud-an nila nga si Felix Manalo sugo. Then ang negative side sa side po nato sa grupo Catholic Faith Defenders. Ang mibarog si Brother Alvin Gitamundok, magsuon na sila, no? Puros magsuon. Ang magsuon ng atong debater si Professor Ramon Gitamundok o si Alvin ang may kuan. Di lang ko mag-isgot kaya apo ko kita sa video mga igsuon. Ato raw niya nang ihatag ninyo ang link kung maka-upload na ang CFD Dipolog sa maong debate, no? Ato pong pasalamatan, no, ang mga Iglesia ni Cristo nga sa ila pong gihimo nga maayo, no? Okay, isang lituan naman taigong panahon, no, mga tinahod nga tigpaminaw. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuan sa atong simbahan, kining inyong alagad nga si Veritas mo bilin og mensahe. Mga igsuon kong Katoliko, tinuod ba mong mga sakop sa atong simbahan nga Katoliko? Kung tinuod mong sakop sa atong simbahang Katoliko, nagahimo ba ta sa atong mga tahas isip Katoliko nga Kristohanon? Kung kita nagahimo og mga daotan, ato bang baangkon nga kita tinuod nga Katoliko? Ako nang pangutanan kaninyo, ug dili lang kay kaninyo kanako usab. Mga tinahod nga tigpaminaw, sa ako nang gingon, kinina lamang inyong ubos nga lagad sa maong tulumanon. Shelbert Dondoyano Sr. alias Veritas, kauban sa akong mga amigo sa Picas Lawak, Tani Luod ug Tax Ilumba. Hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide.